Sulat diya sa Hebrehanon nga nakigsulti siya kanato karon niining katapusan nga adlaw nakigsulti siya kanato pinaagig anak mga igsoon. Hallelujah. Gusto na akong mapalig-on ang atong kini mong kahibalo mahitungod sa Dios. Usa kini ka pundasyon atong Domingo ako nang gi-share nga kining kahibalo mahitungod sa Dios. Usa kini ka pundasyon para nga malig-on ang atong pagtuo kaniya. Akong balikon nga sa atong niaging Domingo gi-share nako nga ang usa ka building nga lig-on wala ka na natukod sa iyang kaugalingon lang. Natukod ka na kay dunay kahibalo nga mutukod ni ana. Natukod ka na sa kahibalo. Ingon ana usab ang atong pagtuo mga igsoon. Mulig-on kita sa atong pagtuo kinahanglan nga duna kitay kahibalo. Hallelujah. Muna nga ang giingon ni Apostol pa, wa nay laing gihisgutan diri nga siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Unya nay sumpay ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. Kano sa ara man natawo si Kristo? 2000 years ra pa ang nakalabay. Pero nganong gitawag man siya diri panganay sa tibuok nga kabuhatan? Buot pasabot nga wa pa ang kabuhatan. Naa na siya. Amen. Matawag ba day panganay nga wala pa. Kung ingon ka Brother Ricky, kinsay panganay nimo nga anak Brother Ricky? Si Brother Israel. Nauna pa ba day siya ni Sister Ladi? Pastor, di ba? Nakuha ninyo mga igsoon? Amen. Muna nga sa wala pa ang kabuhatan, si Kristo nahimo siyang panganay. Amen. Sa tibuok nga kabuhatan. But pasabot nga wa pa ang kabuhatan, naa na siya. Nag-exist. Pero wala pa siya matao. Physically. Kaya kung natao na siya physically dito sa wa pa ang kabuhatan, mali na siya. Atong masabtan diri nga wa pa ang kabuhatan, naa na si Kristo. Hallelujah. Tanaw gali ang prophecy diha sa Proverbio Kapitulo 8. Proverbio Kapitulo 8 versikulo 22 magsugod. Ingon diyaw, si Jehovah nagbaton kanako